Hi guys, mang snack ta guys. Timo ni siya guys sa kanon ang palaya og bagtak sa manok. Nara diri dapita guys. Oh, ari diri sa relocation. Manim, ako ni kuan mga dagan ako guys. Guys, mao na niya kalit sa reels guys. Ipait na Ang palaya og ganahan mo snack guys, mangita mo bagtak sa manok. Ari lang mo diri sa relocation. Dara. Every hapon. Monday to Saturday. Ha? Nag-live kun ka nakitaan. Naninda si Rita. Apila si video guys. Oh, dahil. Dali kita viral. So siya kahubo piskat. Tuyok-tuyok lang taan ni kay ngano. Ada ni Maymay. Tiil mo sa bagtak sa manok. Kung kinsa toy nanginahanglan dihag ka ng katong mga single na diri available. Ulitaw asa di. Mao siya kuan diri guys, gitawag og Marites Station. Marites Station. Ako dapat Yay, imong gibiyanan ako ang Mountain Dew. Nginani nun. Basta daghan mo palit ingonani oh, magtapok. Di pa ni maon pagkatapok ka guys. Kung inig kataon-taon na mamali ka diri barbecue diri sa kilid. Samot ang tapok. Nani ni diri basta magawas inig hapon kay ting pa ni hapon nya ting timo. So mo ni ako timo pa ni. Ko ano ni siya guys. Kanang tambal sa uhaw. Dara oh. Asa ka uy? Taya. mahirog na. Nagsikog sunod-sunod sa kuan, sa kuang kanang sana apo. Asa man to ako ang kuan eh? Wala. Dali. Mga unta ninyo. Asa naman eh? Taya! Nagaluto. Yun, agi ka nang putiro na. Ang kubring buntot. Huwag yung mukha mo. Taya! Dali. Dili kay daghan ang house sa relocation. Dali.